maong na ay matinga ug masaag ang awa tuyo ay kay kapitano para kadiraon na magpangita pa kasawa diha hantod makabating way manita kay ikaw mismo gamugnas mga mahikang gidala nga wala maila atong pakapinanog mga pahimang no di lang kay langit raa makasangko kung napaylaing maangil lang ay pamation kung para ila imong kando para sa tanan diin nato ug wanay maklaro pero nalimaho walay magdugay ginana ang trato sa kaugalingon napakagitago ayaw gunaya imong kaugalingon kaysa kasayo na nga kaubanon maunay pinakalisod nimong kontra ug angay na nimo dirang mahibaw-an daghang panultiun nga angay susihon wala nay lalisan ug magatubang kang di pa na mao daghan pang moabot wa pa kakatunga angay nang matimanan kay kahibaw kung di pa ni mao o daghan pa ang moabot nga giagi karon kung kaila ka nako sa una baylahi nako nara ko diri igura nimong gapahibalo nga di pa ni mao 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 maong ay gawa kay kahibaw ko para nimo na pay daghang plano maong isud sa utok mas maayog makalampus ug angay nga pamation usa ka nga makaadto sa kung unsay imong damgo natural nga nay pag-antos kay bisan pagkasa pa kapaingon di tanan patag imong agion bisan mahatag ug sa gisaad diha dayon sukdon pa kagtaman ug maalarma ba kagaliton mausa ba ka subang desisyon masuwayan pa ka sa mga tawo nga walay mga dagangay bakang tagaan ug kinahanglan ka nga makamatikod nga napay padungan nindot sa kadaghang kalisod daghang paingon nga makadagpilo importante lang ana mapurma kas kada lihok kahibaw kung di pa ni mao o daghan pa ang moabot nga giagi karon kung kaila ka nako sa una baylahi nako nara ko diri igura nimong gapahibalo